Matay si Boy Bahaw. Sus, perting ko ang huwam na ko. Nga pa siya nga, dili ko nagtagog usa ka buwan, mubayad siya ya karon. Matay. Lima na marong kabuwan. Kinigit si Boy Bahaw, perting yun pagka marunong nga. Isuod yun ko niya sa bulsa. Pantay rin yun akong batagin, mapatay yun yung batagin. Impas lagi ng utang ni Ronay, pero patay yun dyan ako tan. Perting marunong nga ni bata. Uy, bayad karon sa pirmiro. Inigdoli mo, perting tarong nga. Murag sus, murlaba pag maragsoon karon. Sus, wala yung pakita Boy Bahaw dari. Sus, asa na ka na siya maglaglaag ka? Tuon ko na sila hakit. Charo, tarong rasa, muli, tinguli sa rogi, perting inita. Tuon ako. Kainit sa panahon. Nasradaan kay magpakuha ba itong akong igsuon nga muli gikag abroad? Sa naurasaw? Kainit naman kayo. Ako to adtoon. Kay usaw na lang to nga nagdali to siya kuli pero gimingaw na siya sa akong inahan ug amahan. Labo na sa igsuon. Sus, may maabot to kay mga itong para bayad sa utang. Na ako'y utang ra ba itong isog itong isog na naningil? Ako adtoon. Kay oras na. Few moments later. Ita ning kuya ay ganina ra man ko rin nagbaro. Nga wala pa man abot. Asa nagaro? Nga perte ba yung inita? Tawana. Asa nagaro? Sus. Sa gaygi kuana kang tuwana? Na paabot ram ko ako ra usa dire. Ganina ra ka day. Guys, ano mo kuya? Pero yung paggabi. So, ganina ram ta nagpaabot nga dugay magkay ka. Mao itong nadugay ko kay ako motor. Na flat gibili na ko sa vulcanizing. Naglakaw ko ri padong kay. May ko nimo kay bigikan na paggawas Saudi America nya. Bukat kay mong bago daghang tipos kwarta guro. Nga saman adto na tagay. Naglakaw pa man. Ganina ra ko nagpaabot nga perting inita. Sige tara kay. Sa ulo ang motor bilin to. A few inches later. Abot na gid sa. Mo na tambay. Kuya? Mao na eh. Kana imong pag-atog abroad, wa gid masayang. Tanawa tong gito. Sulit kayo. Taas kay kural. Kana imong kwarta, wa gid na masayang. Gipadaan mo konsumo para balay na to. O tana, sud to balay. Una sud, una. Hawa no? Tay maog ni balay ni Boy Bahaw. Pwede ni dutag balay ni tawhana day niya. Uy, bayad-bayad. Sige pagsad, suso sa kabuan, dili kabtag usa ka buwan. Makabayad siya sa akong utang. Unya karon, 5 na ka buwan, wa gyapon bayad. Ayo! Ayo! May gawas ka. Isuga abi ko kinsa. Asa man imong gituman nga bayad? Asinsa ta kay ko kay kwarta. Agabiya sa limo. Unsaon man na ako pag kuan kining ruling nako sa akong kwarta nga 5 na makabuon nga wala makipayad-bayad. Sige lang kay naabot na akong manghod nga wa pa ko tagay kwarta lagi. Di na may mo. Di ko musukot. Di ko musukot. Waton na karon na nanaw ako manghod sa sud. Di ko di musukot. Gusto ko nga mubayad jud ka nako karon. Nya kanay mo manghod di rin mo bayad. Patay jud ka nako ron. Muhatag gyud nako lagi kay tulo na siya ka tuig dito sa Saudi America way uli-uli. Way uli bitaw bantay ha. Bantay kini imong istorya. Panindig jud imong istorya. Lagi. Akong tagon. Dai. Dai na ngita na ngil ako dai. Gaso. Kinsa man. Kusog. Dara ako mangod ako ipaila nimo nga gikag Saudi America. Mo din na imong igsoon. Boy Bahaw. Ako katoy imong utang. Wala na tay problema oy. Pwede ba gito ni bunan? Sus. Ay nagkabalaka kay wa jud koy problema nimo Boy Bahaw. Wa jud koy problema. Puni puti imong utang oh. Tara. Puni puto. Puni puti imong utang ayo kabalaka. Be, ako pula kong utang. Sus, nduta na eh. Gamit na kay kanako. Hindi, ipunan sa torpo akong kuwan. Mo din ang utangan ni Muya? Mau na. Buisog.
Ah, ting isuga gina karon, ning kalma no. Kaya kita man nimo. Tawa na ako. Sek bagi pautang pa ko gipunan pa. Tapos ndutan ni ani uli permiday sayo day. Ayog usa ka tuig na kasi sa mirtaon sunod kay uli balik kay papunan ka ding utang di ko bedbay lagi kay. Wait sa utang kinaka. Pwede ko makigila-ila na imong kuan boy baw imong mangod ah. Oh, pwede. Pa kay imong mangod. Ug mangutang ka ina atuon ko sa balay kay wa jud koy problema anang utang nimo. Bisag imo pa nandakon ayo di ko masuko. Welcome jud kay sa imong balay nga maghuwam sa akong kwarta. Ilan mo si Busig tay? Di ko ana oy. Kato man ang giutangan ng mga perting isuga. Perti ba yung batig now? Sus. Bot lang. Di ko ana. Adi na maglila ni. Di lagi ko ana kay batig ka now. Daw, mahimo na. Boss, saon man na. Suga to imong manghod oy maldita magayo. Oh, nawala gid aro imong pagkaisaw. Nga imo pagdugog gipulag pa utang. Ya imo mo koy problema mo utang gagod. Tanag mayon ako ay Kita ibog magkasa kong manghod mong nawasabi mo ang titso dono tay nabut ana. Kisa bay di maibog og gwapa am dugay tayo manghod. Wa am ko gibong ra di kay manghod eh. Oh, kami nitim mga lahi oy. Tagas kit ilong. Sus. Karon sa may imong buhaton nga kuan eh. Bisag kung sa imong gusto akong buhaton. Para sa imong manghod. Buhaton ako bisa mag sunod marutay mangutang pa ko nimo okay ra. okay ra kayo kay imong manghod. Ganahan jud kay ko tayo manghod gwapa kayo. Makatabang mi kong manghod lagi basta kakita ka to guwapa gyud. Adto lay sa balay dong na ko dagang hortang. Sunod. Nya akong gusto imong buhaton. Buhaton ako tanan bisag kung sa imong gusto. Wi sayo ko na be. Sayo? Oh. Ate. Ibog gid akong manghod ani. Oh, murag nasbar ba? Matudan ka. Ayo. Ya usa pa may ako pabuhat mo nang itakin-takin ko na yung sa ilas biyan ana be. Ito man gid ay. Uy bug jud ni. Ibog lagi kasi umang gwapa kayo manghod eh. Na pwede tigatapon ron. Na usa gotra ka. Oh, pwede ra ko to ko. Pwede ba kayo gawin mo patyon? Ay, ay, Asa ka ka? Ito,